Gipailaom na sa state of calamity ang lungsod sa Pagalungan sa Maguindanao tungod sa epekto sa pagbaha. Lubog gihapon sa tubig baha ang 12 ka mga barangay sa Pagalungan sa Maguindanao epekto sa kusog nga ulan niadtong Sabado ug Domingo. Bisan ang munisipyo lubog sab sa baha. Matod sa Municipal Disaster Risk Reduction and Management Office, anaa sa 10,300 ka tawo ang apektado sa pagbaha sa lungsod. Busa gideklara na ang state of calamity sa lungsod aron magamit ang 30% nga quick response fund sa LGU. Naghatag na og tabang ang lokal nga kagamhanan apan palisuray tungod kinahanglang magsakay sa bangka aron mahatud ang tabang. Miabot sa sobra 40 ka tawo ang nakasinati og suka kalibanga sa pipila ka mga barangay sa Toril District sa Davao City. Atong sayo ng detalye nini sa live report ni Argil Relator. Argil. Sara, gikumpirma sa Davao City Health Office ang diarrhea outbreak human nga makapagtala og dili moubos sa 43 ka mga residente nga nakasinati og suka kalibanga gikan sa 12 ka mga barangay sa Toril District, Davao City sukad pa ni adtong Biyernes. Nidangop sa Toril B District Health Center ang taga barangay Dalyaw nga si Mona, uban ang iyang 7 anyos nga anak, human nakasinati siya og suka kalibanga samtang nisunod pud karong buntag og kalibanga ang iyang anak. Tubig na jud siya, sir, bawal lang nabuntagan na jud ko sa CR. So, what happened, ma'am? Actually, sir, oo. Saturday night, nag-isaw-isaw ko. Asa ka nag-isaw? Dira sa palengke, sir. Night market? Opo. Asa ka dito sa palengke? Kanang Toril? Dili diri sa Rasay, sa Toril, sir. Then, actually, talaga, daghan kong nakaon na ano, sir. Daghan kong nakaon na mga isaw. Sa St. John of the Cross Hospital sa Toril, 36 ang na-admit sukad Miyerkules. Karaghanan kanila, street food sa Rasay Street ang ulahing gikaon. Nahimong kritikal ang 27 anyos nga si Lizel tungod sa dehydration resulta sa sagunsong suka kalibanga. Hinoon, stable na ang kondisyon ni ini. Bali, last Wednesday after out from work, nagkaon ko ka ng tuhog-tuhog na sa may Rasay. Tapos pag uli, inakay din kong tubig. Ano siya niya? Pagka Thursday, padulo ko duty, naglain ako tiyan. Niya, pagka afternoon, dito na ako ng sigig bawas. Ikaduha na sab gibalik sa ospital ang 14 anyos nga si Devi Faith. Sanglit, wala gayon kunoy hunong ang iyang suka kalibanga. Nagkaon siya sa street food sa Rasay. Rasay street food o quick-quick. Diha na siya nag-start og suka. Nga gitan-aw na ko yang suka, itlog og kuan kanang guso. Oh, mato, itlog og guso tapos kana nag-inom og tap water, siguro sagol na. Perti sabluyaha ni ining 9 anyos nga pasyente. Hinoon, wala matud pa siya nakakaon og street foods sa lugar kung asa nakakaon ang kadaghanan sa mga pasyente. Igo naman siya nikaw ganon, sudan manok, nga amon tubig jud gripo jud wadi mi katising og mineral nga pagka buntag sa Biyernes ikuan siya na sakit to yan tiyan og yang kaliban tubig na jud suka jud siya dungan jud pirmi. Everyone of them had nausea, vomiting and massive diarrhea with abdominal pain, and the character of the stool, it has a very pungent odor, some with blood and mostly watery. Yeah. Sumala sa City Health Office, miabot sa 43 ka kaso sa diarrhea ang na-report kanila hangtod kagabii nga gikan sa 12 ka barangay sa Toril District. 7 gikan sa Toril District A nga mao ang Bato, Toril Proper, Crossing Bayabas, Lubugan, Mulig, Dalyaon Plantation ug Tungkalan. Samtang 5 sa Toril District B nga mao ang Dalyaw North ug South, Lizada Fishport, Lizada Corbada, ug Barangay Binugaw. Out of the 43, 28 were females, no? That's that accounts for about 68% of the cases. Mm-mm. Ang average range sa mga naapektuhan ata sa 6 months old, as early as or as young as 6 months old up to 44 years old. Hinoon, kontrolado na matud pa ang sitwasyon. Duna na say usa ka kumpirmadong kaso sa amebiasis. So, pag ang presentation or ang manifestation sa tao, loose bowel movement, so this is strongly correlated to two things, no? Basically, it's water or food.
Gidouble check na sab kuno sa Davao City Water District ang ilang water sources. Matud pa, 100% naga-function ang tanang chlorination facilities kung asa na as normal limits ang chlorine residual aron masigurong walay bakterya na nagadala og waterborne disease sama sa diarrhea. We're confident na ang mugawas ana na resulta is negative no for any microbiome na contaminants. And definitely kung mugawas na ang result within the day ato apog yun nang i-coordinate directly sa lokal na kagamhanan because this will help them no identify kung unsa gyud ang possible cause sa kato mga cases sa LBM. Sara, sa karon ginapaabot pa ang laboratory test result ng pahimangno ang mga otoridad nga iagi una sa pagbabukal ang tap water hulaton nga mag-cool down una kini imnon. Sara. Okay, dagang salamat, Argil Relator.